Si San Jose, gitawag ni siya taong matarong, taong buutan. Apan sa iyang pagbinuutan o pagtinarong, wa sad siya ma-appreciate sa iyang mga silingan. Mao na nga si Jesus nga nahimong anak ni Jose sa matas mga tao, kay siya may nibarog isip amahan ni Jesus. Tao sad si Jesus nga matarong, gamhanan o buutan, pero tungod sa iyang gitawag og family background nga ang iyang papa mao si San Jose nga usa ka panday kabos, wa sad tahura si Jesus. Sa inyong paminaw, si Jesus nitahod ba ni San Jose? Ngayon kibaw man mo. Nganong nahibaw man mo nga si Jesus nitahod ni San Jose? Wadi mo maminaw sa Ebanghelyo nga katong nawa si Jesus sa templo aw sa dito sa Jerusalem, nga napalgan nito sa templo unsa may ending, og mipauli si Jesus og nagmasinugtanon siya sa iyang mga ginikanan. Nya si Jesus nahimong panday. Pasabot iyang gisunod ang iyang gitahod ang kinabuhi og trabaho sa iyang papa nga si Jose. Kay siya mismo nahimo sa siyang panday. Daghan kay mga anak nga inig dagko na kung ang ilang ginikanan mag-uuma, kargador, panday. Daghang mga anak nga moingon maning kamot yung eskwela kay dili sayon ang kinabuhi gipuy-an sa akong ginikanan aron mahaw-as ko niining maong kalisod. Hasta sa mga ginikanan moingon sad di ko gusto nga ang akong mga anak muagis akong giagian kay dili sayon. No. Lagi. Lingi anay mong tupad. Ing na nisunod kas panginabuhi sa imong ginikanan. O nagsigi kag likay-likay. Likay-likay ba? Labi na gid ng kakabos. Di kita gustong mahimong kabos. Mao gid na. Pero kung atong tanahon, ang Ginoo nga mao si Jesus, mao'y nagbuhat sa tanan. Matod pa sa unang pagbasa, ang tanan siya'y nagbuhat. Wa gyud nabuhat langit o yuta nga dili pinaagi niya. Unom kaadlaw niyang gibuhat ang atong universo. Niya pag ikapito ni pahuway siya. Kinsa may katapusan niyang gibuhat? Ang husga. Wa mo klaro. Ang tao mo'y katapusan niyang gibuhat. Nya unsa may iyang gi-assign sa tao? Ang sayon kayo nga buhat. Unsa may buhat? Atiman na lang ning akong mga binuhat og gamita kini alang sa imong kabuhian. Karang mura silag mga langgam, mura silag mga hayop nga sige lang suroy-suroy kaon o gigutom na anak. Pero ang resulta og atong i-fast forward sa may nahitabo ni supak ang tao, wa na mosunod sa gustos Ginoo og didto nagsugod na ang tao lahi na sa mga langgam, lahi na sa mga mananap nga relax kaayo din his kalibutan. Daghan na kayong nangaratol nga mga tao na stress na nga naman tungod kay nagpakaginoo naman, supak-supak mas Ginoo. Pero kung wala gid unta ta magsupak-supak, pagkahaya-haya gyud kay ingon ra siya kan aning tanang mga prutas dinhi, kanang tanang mga mananap imo na, wa gyud problema.
Kamoro na amoy problema wa mao na masinupakon man. Nagsupak-supak man di na nay problema. Nya hangtod karon nagpadayon ning maong prinsipyo. Ayaw lang yung supaka ang Ginoo. Mo na kani si San Jose, modelo ni siya dili lang sa pagkamamumuo, pero modelo po ni siya sa pagkamasinugtanon. Usa ka mamumuo nga wa gyud reklamo. Bisan sa iyang aktual nga kinabuhi, wa siya reklamo. Kunya kay si Jesus, nagtahod man niya isip amahan, si Jesus pod isip tao, dili sad reklamador. Bisan pagikulata na siya, bisan gilansang na siya sa cross, wa lang gyapon siya ay reklamo. Ngiling niya ay montupad, naon sa man ka, reklamador o masinugtanon. Hindi ka na ba? Ilhanan mo. Nya kanang ang uban wag panagan na ikaw dong masinugtanon ka dong tanawa di ba kalma kay mo sano ano ako kanigi gaduda gyud ko aning bata mahimo gining pare kaya ang iya bang mga aksyon mura jud kanang obispo bitaw bisyap mao na sila yung mga tao nga buutan. Reklamador tayo niya inigreklamo na nato diha na magsugod ang atong problema. Ang banag asawa kung di lang yun magreklamuhay mo trabaho lang para sa kaayuhan sa usag-usa wa gyud untay gubot ang ilang kinabuhi di gyud magkagubot ay lang gyud reklamo trabaho lang para sa imong isig katao. Ayaw pagtrabaho para sa imong kaugalingon. Kay kani manggod si San Jose, nagtrabaho manggod ni siya para siyang isig katao. Panday god. Unsa may iyang gitrabaho, mga puy-anan, mga kagamitan sa iyang isig katao, lingkuranan, lamisa, ana, magpanday siya para siyang isig katao. Siya ba'y mo gamit sa lamisa nga iyang gipanday? Siya ba'y mo puyo sa balay nga iyang gitukod? Dili, ang iyang isig katao. Nya kung sundo na nato wa gi samot kung ang imong bana hubog unsa may trabaho nimo para sa imong bana kung hubog siya ang pagyaw-yaw ang pagsiging pangasaba di na maoy ang trabaho nimo kung hubog kung di na kalakaw agakaya na siya. Nya kung di na ka maumuilis, hubui sa tanang sinina, limpyuhi, nya sulobi og tarong. Nya papahuwaya, nya lungagi daan kanang init nga sabaw kay nikuan na hagnaw kay tiyan na inigbangon na mukaon man na ngita mo nag-init. Palahubog man sad ko, hagnaw na tong tiyan ikahuman. Inom na niya, imo na siyang hapo-hapon. Lipay kinang hubog, paraygon kinang hubog ug imo lang hapo-hapon oy. Pero gimong yaw-yawan, magmaoy na, bungka ginatanan ni mo mga butang niya. Hapo-hapo na ni mo, sus, mura ginag-itoy nga mo paraig ni mo. Manya, imo mo sang paghuton, mura sa nag-irong buang. Gimo ng paghuton ang hubog, irong buang labas na. Pero gimo ng hapo-hapon, mura nag-itoy, magkiyak-kuyak, pang iko gano'n. Diba, mao ni siya gitawag og buhat. Ang Ginoo sa mayang gibuhat, kalipay man. Nag-create siya kahayag. Lipay. Hasta siya nalipay. Create siya dagat, yuta, langit, mga langgam, mga tanom. Unsa man na? Kalipay. Tanawag mga matay ning tanan natong mga tanom. Maguol ta oy. Muhubas ning atong tubig, wa na tay tubig, maguol ta. Mapawong ng adlaw, narabatoy eclipse sa adlaw, gamay raman to atong nakita dinib, mahurot nagkapawong mga tulo ka tuig, di na namusigang adlaw. Wa na guol ta. Ang gibuhat sa Ginoo pulos makalipay. Gilingay mong tupad. Yung nalipay ka ng imong naw. Beka na, hinimo maginas Ginoo. Lipay ka. O loos lang kag reklamo.
Sige reklamo, nganong ingon ani akong buhok, nganong ingon ani akong kolor, nganong ingon ani akong kilay, nganong ingon ani akong ilong. Napayuban mo reklamo, nganong nahimo kong babae, nga laki manunta ko, nganong nahimo kong laki, nga babae manunta ko. Sige lang reklamo. Wa gyud ka appreciate nga gihimo siya sa Ginoo with love. Mo na mo trabaho ta nga naay gugma. Ang una yung mahitabo sama ni San Jose ug ni Hesus, higugmaon gyud ang trabaho dili ang sweldo. Karon ay naay mga trabahante dayog magrally. Siging demand anang increase. Unya og manimba, wa gyud mo increase ang kolekta nga gihud. Di gyud mo increase niya, kusog kay morali aron lang gyud mo increase kuno. Ya, inigabot dire. Ang kuyaw sa kang pare siging demand nga increase sa kolekta. Nya kundi mo increase, tagaan ti kagsikan koleksyon. Pero ang mga labandira wa gi-increase. Ang sekretary pila na katuig serve wa gyud ma-increase. No? Ang ni-increase noon ang gidaghanon nga sakyanan sa pare. Ano ba? Increase noon ang mga balay sa pare. Ang kuya umingon pag yung uban, ni-increase ang kapit sa pare. Ito lang ang hinayon kay maapil ra ba ko anak. Mo na ba? Ang mo increase maugyod ang kalipay sa atong isig katao, dili ang ato. Basta trabahante ta, liwatan ni San Jose, ang kalipay sa isig katao mo increase. Gani si John the Baptist, unsa may iyang prinsipyo, he must increase, I must decrease. Siya musaka, ako muos-os. Mao nay tinuod nga trabahante. Unsa man say mahitabo kung mao nay batasan sa usa ka mamumuo. Ang iyang amo malipayon. Ang iyang amo mutan-aw niya nga dunay kalipay. Nya kun mutan-aw kas usa ka tawo nga naay kalipay, nya naa kay gustong ihatag niya. Unsa may imong ihatag, kanang makapaguol niya o makapalipay? Oy, kusga. Oh, kasimple ra de sa formula. Aron tagaan kag dako nga sweldo, lipaya ang imong amo. Lipaya ba? Ayaw glibak ka, ayaw sige higdaot. Ako bitaw dinhi, mahiubos magyud ko aning mga atong staff bitaw dinhi. Kana bitang kuang-kuanon ko, kanang libak-libakon ko tungod ko no anang usahay hapit na kuno mo abot og 18 oras kay na ako'y daghang ipabuhat. Dinam lang sa takatug ani musugod tag alas 8, alas 7 buntag, usahay alas 5 pas buntag, hangtod na lang sa tas alas 9 gabi niya. Maura maraba ni iyang ihatag nato. Nayuban na muyaw-yaw ingon ana niya, makadungog ra ba ko gikan sa uban? Muna makaingon ko ba nga ako gani nangapagaw naman ko direk pangayog kwarta. Diskarte to the max gyud aron lang gyud makakwarta. Ako naman gani ning gihatag nila, wa man gani ko'y reklamo nga wa na gani ko'y day off kay kuan gyud ba alagad gyud. Sukad ko na pari wa gyud ko'y day off. Nya sukod sa ko na pari wa gyud ko maghuna-huna nga mutigom og kwarta. Wa gyud hatag tanan. Everything. Kung mabayran pa ning akong dugo niya inyo ning patuloon para lang yun mahuman ning atong kumbinto nga mudaghan ang halin sa slot, sugot ra gyud ko ana. Pader amo kang ihawon ha aron ang imong dugo moagas niya kada 2 or pitik sa imong dugo 10 slots. Okay ra gyud ko ana, okay ra gyud kayo. Dasay mo ingon ako, pader dako-dako pa man ang imong
baligya nga SBF dag mga 59 pa man 1,000 patamparusa lang og kaupat nimo pader. Ako nang hotdag bayad. Okay ra jud ko ana. Oh. In short, ang tinuod nga mamumuo sama ni San Jose, sama ni Kristo, dili lang mulipay sa iyang amo, andam pagyong mag-antos o magpakamatay para sa iyang gialagaran. Muna kamong mga ginikanan, andam unta mong mulipay sa inyong mga anak. Kinsa din hing ginikanana nga nagsigig hunahuna nga akong lipayon ang akong mga anak. Tasangawat. Okay, na pasar. Ang sunod, andam unta mong muantos sa batasan o binuhatan sa inyong mga anak. Kinsa dinhi ang di gyud masuko muantos lang. Tasangawat. Kanang di gyud mo yaw-yaw, di gyud way pangasaba, wa tanan. Kay kanang muantos hilom. Muhilom ra ba sama ni Kristo nga mura kuno siya karnero nga gidangat to sa ihawan way imik, way timik. Bekin sa din hing ginikanana nga wa gyud kayaw-yaw sa anak tas kabot. Wa na mo kapasar. Labaw na gining katapusan. Kinsa din hing ginikanana nga anda magpakamatay para sa ilang mga anak tas kabot. Pasabot ka ng ginikanana, di gid na manugo sa iyang anak. Kinsa din yung ginikanana, kamong niisa, nga anda magpakamatay, kinsa ninyo ang wagyod manugo sa inyong mga anak. Tas kamo. Mayo, tuwin usang ni isa. Mas takibahog kisay anak na niya. Pero, kanang di gyud manugo. Kay kana manggong patay, tanawa rago na ninyong taong patay, manugo bago na. Isod ni mong lungon, okay lang. Isod ni mong nitso, okay lang. Imong isod og yuta, okay lang. Imong sunugon, kay ikrimit, okay lang. Di yun manugo nga, uy, kuha ni, pag nga ni, wa. Ang patay, andam sa pagsunod, sa gusto, sa mga buhi. Mabitan na usay, uyaw-uyaw kung ano yung mga anak, na kung anong inyong manang gikrimit inyong mama, inyong papa, na ay COVID, na ay contagious disease. Wa man pader, kanang kuan lang pader ba, kanang comfort lang kay mabutang na mo sa namang gumikulumbaryong pader, among ikuan, may lang ba, ato na mo doon, kay huot na kay inventaryo pader eh. Huot na kaayo. Na mo sa sila'y puwent, pero moingon ko, ang lawas nga mo'y nag-anak nimo, ang lawas nga mo'y nagpasuso nimo, nagsapnay nimo, nag-agak nimo kada adlaw, nagmatuto nimo og nagpaagas sa singot og luha para nimo, imong sunugon? Ano ba? Insya mo sa nang i-preserve ang asis, Father. Naku ka nang imong papa rong kalakaw-lakaw, sunugon ko na, i-preserve lang ang asis. Ang saman, okay nimo, di ka kung nimo patyon. Pero inig kamatay na, di na ka mo respeto. Muna, ang patay, ato ginang tahuron. Gani, ang uban, ayaw mo pagtukar diha, kay na minatay. Mutahod, manggayta, nganong sige mamong pangatawa diha, na ay namatay, na ay gihaya. Ayaw mo pagdisko, kay na ay gihaya. Ay mo pag basketball diha, kay namatay si Kuan, narana diha, inyo ng wapuhan. Sige mo diha. Tahuron ba ang patay? Muingon manggay sila, ay gyud pag komedya diha minatay. Lahi ra ba ng minatay kaysa buhi? May pag mo komedya kag 1,000 ka buhi kaysa mo komedya kag usa ka buok minatay. Tahod ba? Sunugo naman hinoon. Di taksabot eh. Nga naman, kay nawa na ang atong pagkatinuod nga mamumuo, ang pagkatinuod nga sulugoon, ang pagkatinuod nga alagad sa atong amo nga mao ang Ginoo nga nagbuhat sa tanan ug mao say miluwas natong tanan. Si San Jose mao'y amahan ening maong manunubos nga hangtod karon ato pang gisaulog ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagtrabaho ang Ginoo
aron mabuhi ang mga minatay nga mao kita. Gitagaan ta niya kaluwasan, giunsan niya pagtrabaho, gisunod ra niya ang kinaiya ni San Jose. Siging alagad, di mangayog bayad, siging antos, way reklamo, hangtod pagkamatay, wa gyud mohonong sa pag-alagad. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasugod karon din ata mangayog bayad. Sige, ina. Sige, ing na dia. Nasugod karon din ata mangayog bayad. Ana, ako sugod karon din ako mangayog kolekta. Kamo na lang mag-igo nga mosabot ug unsa sa inyong role inigsimba. Di ba? Ang ako diri muwali ra gyud ko ug mosulti ra gyud ko ninyo nga ang balaod sa simbahan nga kun moanha kag misa do na gyud kay ihalad. Kung ang inyong ihalad kwarta, congratulations. Kung ang inyong ihalad yang inyo ra gyung kaugalingon, okay ra gyapon. Nyag mo palit mo slots, okay kayo. Ug wa mo ikapalit, murag di kayo okay. Pero okay ra gyapon, no? Sige na, nindog na ta.